Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Usara. Sakto ka sa mong pagduda sa una. Wa gyud ay ko masayop. Wa gyud ay ko masayop. Gring, ingon baya ka nga andam na kang maminaw, Gring. Andam na ko maminaw. O klaro kaayo ang imong gisulti. Gring, I do all social distancing, pag Gring. Social distancing di ay ha? Ha? Mao ni social distancing. Wa gidi ay ko masayop. Husto gidi ay ang akong pangagpas. Himo kong gitontoping. Hangtod kanus apa man ko nimo tuntohon ha. Unsa pa may wa nimo isulti nako. Itog-an tanan ping itog-an. Mao na to tanan, Gring. Mao na to. Mao na to, ha? Dili ka ha imong anak si Padre. Dili ka ha Piping. Oh, siga man ang imong mata. Ikaw ang amahan ni Padre, ha? Tugan! Di man ko no. Unsay di bang kuno? Klaro ha, oy! Ako bitaw siyang ipangutana. Kung ako ba'y amahan ni Pader, ingon siya, wa mong kuno mi anak. Siguruha lang yun, Ping, ha? Siguruha lang yun, gawa na sad ka mamakak na ko. Maulagi na yung gisulti, wa kuno mi anak. Pero may nahitabo ninyo. Ayaw kong sigasigahian ang imong mata. Di ko sure. Unsay di ka sure? Di ko sure kung may nitabo ba na mo. Nalimot na ko tungod sa kadugay na. Gubot pa sa lukot, kung sa kasing-kasing mo di ka kasabot. Patuyang na lang sa paghigugma, dili man. Buang nga lagi long. Dagang kay ko kinaurasan. Luuya ni mo kuya, oy. Kuya, ipadakop silang milagring, kuya. Pwede naman na. Na, ako'y nakasa, ako pa'y reklamo. Pero, pisikal ay naman ang iya, good. Masakit ang pagbati, long, kaysa pisikal. Kining mga kinaurasan, mawara man ispilak sa paglabay ispilak adlaw. Pero ang samad sa iyang balatian, dili mapapas, bisan mulabay pang katuigan. Oh, Murag balak sa. Pero tinuod, ay, sama ni Anghela. Hangtod ron. Wa pagyapon mawa ang iyang kapungot nako. Kapungot nga maulay nagtabon sa kasakit nga ayang gibati tungod sa akong gibuhat kaniadto. lawgawa. Wa mo'y gumagtuo nga doon na kay mga isyu nga mga ingon ini, kuya. Kalmakalmaraman ka. Maong ikaw lang. Mm. Mintras batanon ka pa. Likay nga makapasakit kag babay. Kay bisag matiguang ka na, padayon kang magpasan sa bunga sa imong binuhatan. Lolong! Oy, nang. Oops. Social distancing, nang. Ilang buyog tahinuon ka. Mas-social distancing man yung ka ba? Ay, ninanang. Wa ba yung ko'y labot ini, nang, ha? Wa ba yung ko'y kalibutan ini kung wa ko sultihin, Kuya Piping? Nahibaw ko. O paminawa ni akong isulti. Oh,
Unsa man na nang? Ayaw ba gini ipanabi ha? Bisa ni Padre James, ayaw ginig isulti. Kay kung imo gani ning ipanabi, muabot gani ni Father James, ahaw, kinamuton ko yung nagtahi ang imong baba. Ha? Kasabot! Oo, nang. Naunso. Kinamuton ko nung niyagtahi ang akong baba. Kaya nga no, pwede ba nining makinahon? Greng, Ayaw ka balaka. Ako nang giadto si Lulong. Ako nang gipinahan nga dili manabi labi na ni Padre. Greng, pwede mangutana? Unsa man. Kuan ba, mangutana lang unta ko ba? Kung nganong di man ka gusto nga may bawas, Pader. Kinahanglan bang tubagon ko na? Pwede rasag dili. Pwes, dili ti katubagon ana. Okay. Pahawa na sa akong atubangan, Ping. Kinisugod na sagsurok akong dugo nimo. Okay, Greng. Nagunsa man ka diha sa akong luyo. Nibalhin kay ipahawa mo ko nimo da sa mga tubangan. Nibalhin lang ko sa mong luyo. Palubag kas liog, ha? Kuan, dili. Unsa man? Dili, Greng. Mapahawa na ko, Greng. Aresa ko, Greng. Maayo untag mahuman na ning quarantine, oy. Kay mo adto ko sa syudad. Ug sulngon ko tong inahan ni Padre. Kadiyot long! Puyo diha. Ako rin mo atubang. Kuya, giso... Unsay imong toyo? Kuan nang. Giso ko kong Father. Pwede ba ko no mo si... Tiguang na si Piping. Dili na siya angay maglakaw-lakaw ining panahon na. Sige. Nang, nangutada di si Father nga nung di mo makontak. Ing naguba na ang among mga cellphone. Ha? Maora to imong toyo. Lakaw na. Oo nang. Arin ako. Anong mamatay mong gisulti ni Lolong Ring? Paminaw, Ping, ha? Sukad karon, dili na ko gusto nga magpaduol ka pa ni Father James. Unsa? Bisan mahuman aning krisis karon, dili ka na magpaduol pa niya. Dili ka na mubalik pagka sa Kristan. Go pag-joke da, Greng. Ha? Sa tanaw ni mo, ha? Sa imong tanaw. Nag-joke ko, Ping, ha? Pag ingon ana, Greng, oy. O nganong dili man, Ping? Nganong dili, Ping? Nahibaw ka yun nga maunay akong kinabuhi. Ang pagserbisyo sa misa isip sa Kristan. Pres, panahon na nga muundang ka. Unsa ba akong ikatarungan ni Pader? Nga tiguang ka na. Ita sa tiguang. Ngano, bata pa di ay ka? Tiguang na. Pres, undang na. Matay. Di masag kong makatuog sa gisulting milagring. Pres, panahon na nga muundang ka. Ginoo ko. Unsa maning nahitabo ni milagring? Sayo pa akong
pagtugan nes tinuod? Sayop ba? Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan. Arang-arang, usaryo sa milagring. Nalamdagan na yun ng Espiritu Santo. Oh, uy, nibaraw na, akong dulon. Reng, Reng, wala ka manawag ng ngadji manday ka. Kung gusto kang mga pangajig imo, Ha? iyahay na tagluwas sa tong kalagron ping. Oh, Sukad karon, iyahay na tagampo. way butanay? Wahibot anay, Way labtanay? wahihilab tanay. Ato ko simbahan, ha? Oh, Ato ko ato ko ngadji. Yahayam ka dayta. Wala maghatay butanay. joke ra bitaw ping. Sa? Joke ra to mag-iyahay tagpangaji ba? Di na pwedeng joke. Seryoso hay ta. Hala sige, ugma, magdunga na tagpangaji. Dili na joke. Hala, kagool ko da, ana. Lagi sis? Luuya laging Kuya Piping?